Sugbo Archbishop Jose Palma mihandum sa natampo ni anhing Monsignor Fred Kriekenbeek sa pagpakailap sa pagtuong Kristohanon o sa pagpalambo sa pagtuong Katoliko. Ani ang report. Gitukan ni Archbishop Jose Palma nga siya ang naghalad og misa sa pamutaliwan sa laing kalibutan si Monsignor Fred Kriekenbeek. Namatay kini ni adtong niaging adlaw tungod sa katiguangon kay nag-edad na siya og 90 anyos. Gila sa Arsobispo ang nahimo ni Monsignor Kriekenbeek sa evangelization o charismatic renewal. We're happy that he reached 90 years. I feel privileged to pray with him the day before he died. I was there. And I know he is prepared. He has spent his life for the church. He has done many wonderful things. Si Monsignor Kriekenbeek na ilawsab nga pioneer sa exorcism o pag-atiman sa mga kaso sa demonic possession. Gipadayag ni Archbishop Palma nga bisan sa pagtaliwan ni Kriekenbeek, dili angayan nga mag-uol sa anglit adunay daghang mga pari nga mopadayon sa ministry nga iyang gibiyaan. There are a lot of priests in the exorcism, so I would say, joking lang even if the Pope dies, no, we change the Pope. So there's no point to be so sad, no, in the death of one person. The Church has always a way of, or God has always a way of, putting someone after an office has been vacated. Gikatakdang ihatod sa katapusang pahulayan si Monsignor Kriekenbeek sa lungsod sa Barili karong Oktubre 1. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.